Domingo sa Kalipay. Ang atong simbahan naghatag niining usa ka Domingo sulod sa mga adlaw sa Kwaresma aron mapahuway kitag makadiyot og tagamtamo nato ang kalipay pinaagi sa pagpamalandong unsa kaayo o kahigmaw ng atong Amahan sa langit. Alang kanato. Presuming ang simbahan nagtuo nga kitang tanan sugod gyud sa Miyerkules sa Badles, naningkamot gayud, nagpuasa, wow, nagampo og tarong, naglikay sa mga kahilayan, nagsubo ang mga naong, naghimog mga mayong buhat sa isig katao. Sa ato pa, sulod sa tulo ka Domingo, hanto dining Domingoha, wow, nagantos kita uban sa Ginoo. But the question is, tinuod ba? Kining Domingo sa kasadya, mahimo lamang makahulaganon kanato kung tininuod ang atong pagsunod kang Kristo. Diba? But dili ko muhukom ninyo. I hope you did your best also. No? So mao nga, gitawag kini og Domingo sa Kalipay because at one point, God Himself, through Jesus, is presenting to us and reminding us nga walay kinutuban ang iyang gugma. O ang iyang gugma, handa o andam sa pagpasaylo. Tingali medyo layo-layo alag ka na to. Murag, nagtanaw ra ta sa tilon sa sini, diin gidramatize ang Ebanghelyo nga ang title, The Prodigal Son o The Forgiving Father. No? Medyo layo-layo ka na to. But we will put something more. Kanang duol gyud ka na to. No? Sama sa usa ka mubo nga istorya. Nahinumdum mo nga ng kanta, Tay Ayilo Ribbon. Kaya ako biya nang nasirmo na dinhi ka usa. No? Ang unang istansa sa kanta miingon, I'm coming home, I've done my time. Now I got to know what is and isn't mine. If you receive my letter telling you that I'm soon be free, then you know just what to do if you still want me. If you still want me. Tie a yellow ribbon round the old oak tree. It's been 3 long years. Do you still want me? Diba? Murag sadya ng kantahon, pero there is a very painful story behind the song. And I have to tell you this story. Dihay usa ka manager, batanon nga manager sa usa ka dakong kumpanya. No? Dako kayo sa sweldo. Batanon siya, mga 26 years old lang. Ang iyang asawa, mga 23. May duha sila ka anak, gagmay pa. 3 years old ug 5 years old, lalaki, babae. Malipayon sila nga magtiayon og pamilya. Luho ang ilang panimuyo, walay kulang kanila. Nagsimba sab sila madomingo, nagampo atubangan sa altar sa ilang balay. Buutan silang magtiayon. Apan usa ka higayon ni ana, ang manager sa bangko sa kumpanya, human sa board meeting, gitagaan siya og bagong assignment. Gihimo siyang konsultor. Og tungod niini, mahimo siyang mupanaw sa ubang laylay mga lugar aron tan-awon ang mga branches sa ilang kumpanya. Og ni maoning nahitabo sa usa ka lugar ngayang giadto, na-stay siya mga 1 week ug nakaila niya ang secretary sa manager sa maong lugar pod sa maong kumpanya. Batanon nga secretary, 19 years old, guwapa. Buotan kayo pod. Cute, no? Nga nakabihag sa iyang mata ug nakapapitik pag-usab siyang kasing-kasing. Nakalimot sa kadiyot sa iyang pamilya nga tuas Pilipinas. No? And then, nag-ila-ila sila o nagkasinabtanay. Sa iyan ang pagbalik sa main office sa company,
they have sweet parting words with each other. Love. Sa dihang nibalik na siya sa ilahang balay, dili na siya makalimot ni atong iyang nakaila nga 19 years old. Mao nga kanunay siya maghinoktok ang iyang isawa na tingala. But tungod lagi sa taas nga posisyon sa iyang bana, wala ra niya kini sukit-sukita. Until one day, after 2 weeks, iyang nakita niyang bana nga nanghipo sa iyang malita o mga bisti. Nangutana siya, "Where are you going?" "I'm going to an assignment." May pagkahait nga sultian. "Dad, when are you coming back?" "No, don't wait for me." Isa, ayaw nang hulata. "I might not come back anymore." Sagot na, nahisag mo yung asawa, "What are you talking about?" "I don't like you anymore." Ingon ang bana. Nakamata ang mga bata, ni dato niya to silang daddy. Mega ko sa iyang paong sa bitis, "Daddy, please, don't leave us. Please, stay with us, Father. Daddy." Iyang gisalik ko yung mga bata, "No, wala mo ilabot ini, mga anak. This is my life and I want to be happy with my life. I'm not happy anymore with you." Sakit kayo mga pulong ba? Well, anyway, nilakaw yun siya. Paharorot sa iyang sakinan. And then, mihapit siya dito sa kompanya ug nangawat og kwarta para mabalon sa iyahang pakiguban sa 19 years old nga sekretary ngayong nakaila. When they came, nang naroy sila, ang batanon nga babae nga karon din ang kauban, suod kay sunduha, kung unsay pangayoon sa babae, ihatag niya. Mangayo og kotse, mangayo og kwarta para ipadala sa iyang ginikanan for whatever reason, gihatag niya. Until, primero, diha pa sila sa mga 5-star hotel mag-stay. Dayong dito na siya sa apartment kay medyo dili na ma-afford. Nabaligyan niya ang iyang sakyanan, nindot nga kotse. Aron ma-shoulder paghapon ang mga galastuhon nilang duha. Dayong nabaligyan niya ang iyang uniform, ang iyang biste, tanan, hasta ang iyang relo. Hangtod, nga namuyo na lang sila sa usa ka abangan nga balay, dilapidated na. Well, anyway, one day, human niya pangita og trabaho, mibalik siya niya itong balay nga iyang abangan, uban sa iyang kauban nga dalaga. Nakita niya nga nanghipos ang babae. Niya sa, "Sweetheart, where are you going?" "Oh, should you ask?" Ningon ang babae, "Mangutana pa ka?" Siya, "Why?" "You know, no money, no honey. Horot na imong kwarta, wa na po ko'y gugma." Di siya na po'y naunay ron sa iyang tari. Bisag usaw niya pugong sa babae, wala na. Hantod nga, gipapahawa siya niya atong balay sa tag-iya o naglaroy-laroy siya sa karsada. Usahay, mangayo siyang makaon sa mga restaurant. Usahay, mauban siya sa mga makalilimos, mangoy-koy o basura. Mauna to iyang kinabuhi, nagkagidlay na siya, bungot, tag-as na, wala na, beri ang camp, wala na siya ang postura. May mga panahon nga matulog na lang siya tupad sa mga makalilimos diya sa bangketa, sa gilid ang mga department store o tianggi nga nagbanig og karton. Og siya, usahay dili makahigda, maglingkod na lang nga magsandig sa semento nga bungbong. Nianang usa ka gabi, nag-ulan og kusog. Naglingkod siya, gutom o gitugnaw kaayo. Wala niya damha nga naghilak na di ay siya. Naghilak siya, nitubod ang iluha, migawas po ang sipon sa ilong. And there he remember everything. Sa katugnaw kagutom, diya sa iyang paghilak. Taliwala niyang tanan, iyang na-picture ang iyang asawa nga nagalingkod na lang sa pultahan sa ilang balay. Something mingon, "Please, ayaw migbiyahe." No? O ang iyang mga anak usab, nga miga ko sa ilang inahan nga nagtanaw kaniya. Pagkadako sa iyang sayop, mihilak siya. Mihilak siya. Gibasula niya ang tanan.
Pagkabuntag, dako pag yung dimalas ang niabot, kay may usa ka detective, ngagikan sa kumpanya, nakasigpat kaniya. Nadakpan siya. Ug mao to nga gitaral siya sa hukmanan. After the litigation, he was sentenced to 3 years imprisonment. Pero katuig na preso siya. Everything was lost. Wala na bisan iyang garbo, iyang tao ang iyang kinabuhi. After serving, sa wala pa matapos ang iyang sentensya, 1 month before, ipahibalo na siya nga, 1 month from now, you will be set free again. Be good with your life. No? Na may counseling dito sa prisuhan. Pero ang pangutana, asa man ko paingon ron? No? Mauna ang mga gabi nga iyang kuan kaning pangutana sa galingon, where shall I go? No? Wala na ko'y naong ipakita sa mga asawang mga anak, o mahadlok mo ko nga mahibawan nga naadiha kay ang tanan nahibalo na sa akong gibuhat. So, wala na siya makatulog. Nagkaduol ang adlaw sa iyang release. No? Nanglaom ang iyang mga mata, o dili na siya natigulang sa maayo. Ang makauban sa sila iyang pangutana, unsa may akong buhaton? Usahay makahuna-huna sa hikog, everything, all together. Nagpakamatay na lang. Pero ang ilahang mayor sa sila niyo, oy ulol, loko, huwag mong ganyan ang buhay. Kaya sa kabila ng lahat, no? Itong ganito, ganyan, mayroon pa ring liwanag, no? Ginawa ng mga preso, hope, high hope. But what shall I do? Kay ningon tong mayor sa ilang silda, sulati imong asawa nga mapauli ka. Dili na ko na mabuhat. Gay lang sila. Walay, dili ka mapildi kung imuning buhaton. No? Take courage. There is always forgiveness. There is always love. So 3 days before, or 1 week before siya i-release, nakasulat gid siya. Ug mao to ang content sa iyang sulat. I'm coming home, I've done my time. Now I've got to know what is and isn't mine. No? If you receive my letter telling you that I'm soon be free, then you know just what to do. If you still want me, tie a yellow ribbon round the old oak tree. Kaya na may akasya tubangan sa ilang balay. If you still want me, but if I don't see a ribbon round the old oak tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me if I don't see a ribbon round the old oak tree. Well, anyway, giboyan na siya. Uli na. Atong ibutangan og sitting sa kaysa series dito sa terminal sa Dumaguete. O bipaingon siya dinhi. Kaya ang iyahang asawa o mga anak niya mas mag-abo ng puyo. While the bus is crawling, running, picking up passengers, unloading passengers, nagkadako ang iyang kakulba, ang kahadlok o kahinam. Sa dihang nakaabot na sila sa Sibulan, San Jose, grabe na yun yung hilak. Lord, hinauto nga na yellow ribbon, please. No? Ang mga tao na tingala, why crying? O yung istorya sa mga pasahero ang naitabo kaniya. At first, they were pointing fingers, ikaw buang. No, blaming all those things. But in the end, they talk petty with him. Wa man siya kapaingnan. Ug mingon tong mga babae kay, we will pray for you. We will pray that your wife will receive you. Will still receive you. No? Diyan, nagdungo siya, samtang nag-aginod ang sakyanan. Unya, pag-abot nila sa dapit sa Tandayag, usa sa mga pasahero, may pikpik sa iyang abaga. Hey, man, look outside the window. Di, tanaw niya, Tandayag pa man eh. So, yung kitanaw, may tanaw sa bintana sa series, natingala siya. Kay diya sa punuan sa mga langka o mangga, na may mga yellow ribbon nga gipanghikot. No? 2 kilometers magikan sa ilang balay. Oh God,
Abi niya, pangampanya ratin mo noy-noy nga yelo ang mga butang, no? But then, pag abot na gyud nila sa tungod sa ilang balay, dili siya makatuo. Niya sa bus driver, please look for me. Because I can't take what I might see. Pagtanaw sa mga pasahero tungod sa iyang balay, there were 100 of yellow ribbons. No? Yellow ribbons diya, abot sa mga sanga dito sa mga Star Apple, sa iyahang pinsa mga yellow ribbon. O ang driver na katawan, all the passengers were laughing with him. No? Happy, happy. Pagtanaw nila sa ubos, sa diyang giboksan na ang pultahan sa Ceres, nakita niya yung asawa nga nagbarog dito with open arms and the children wearing yellow shirts, yung asawa po nag-yellow ribbon. Diba? And all ended in a happy, joyful thing. 100 yellow ribbon round the old oak tree. But I hope he learned, no? Mausap kini karon maigsoon. Ang Ginoo nagtawag kanato. Wala man tingali ta makasinati unsa kalisod ang kinabuhi kung mahilayo gay kita sa Dios ug mahilayo sa atong mga mahal tungod sa atong mga sayop. But God is reminding us, before it happens to you, please go back to me. Balik na diri ka nako, no? There is only one ribbon nga gibutang sa Ginoo alang natong tanan, ang iyang anak nga sa Kristo gibitay sa kahoy. Timaan nga welcome gihapon ta diha kaniya kung muagi kita sa atong Ginoong Kristo. Today is a day of happiness and joy for us because God is opening the door for all of us, the door of His life, the door of His heart, the forgiving heart of the Father. No? Hinawton ta sama sa batanon, sa manghod o sa atong istorya. Kinahanglan let us take courage to go back to our Father. Let us stand up. Let us put our feet one after each other going back home. We are so lonely when we are alone. O imagine ang gipasabot diya sa atong kuan kaning ebanghelyo karon. Walay gipili ang Ginoo. Kay sa atubangan sa atong Ginoong Kristo, duha ka grupo sa mga tao ang namati kaniya. Ang mga kubrador sa buhis ug ang tanang mga makasasala ug ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga parisiyo nga nagtuo nga walay makasala. These are the younger brothers. These are the older ones. Nga di nagdumili nga mudawat sa mga makasasala sa ilang templo ug sa ilang kasing-kasing. But sa tubangan sa itong amahan, we are all the same. No matter what, we are all the same, whatever. Tungod kay ang Ginoo usara ang gugma alang kanatong tanan, o gamang gugma alang kanimo, kaniya, kanato. Walay gipihig ang Dios. Ang importante lamang nga muduol kita ug mubalik kaniya, talikdan ang atong mga sala ug maninguha kita pinaagi sa paghinulsol nga makaambit sa iyang kaluoy ug pasaylo ug maambita nato ang iyang kinabuhi. Bisan gani sa San Pablo karong adlaw makusganon nga nag-ingon, busa ania kami gipatala ni Kristo ug sama da nga ang Dios gayud ang nangaliyo po kaninyo, pinaagi kanamo, no? Take the word, nangaliyo po ang Dios kaninyo. Wala siya sala. Apan siya karon nang nagluhod sa tubangan, please, no? Paminawa ako, no? Nangaluyo po kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyoon ko kamo namo. Hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo apan gipaambit siya sa Dios sa atong mga sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Not only maybe pagkamatarong, but His life, no? His grace, His love. Today is the day that God is truly calling us back to Him. Today is the day God has given us a chance to go back to Him. Today, we should not waste our time. Mubalik kita sa Ginoo.
Unya sa Martes pohon, doon na kita gitawag og kumpisa lang bayan dinhi sa atong simbahan. Mangani ang atong maigsoong mga pari sakop sa atong bikaryato, gikan sa Palanas, Sibulan, gikan sa Pamplona, Tanhay, kaning Santa Aguida, San Jose. Manganhi sila aron motabang sa pagpakumpisal. This is our chance. Labi na kaninyo nga wala pa magtagad ni ining maong grasya. Make it a date with the Lord. Confess your sins and be back to the arms of our loving Father. Amen.